Human sa sunod-sunod nga mga graduation ceremony sa mga tinunan sa elementary ug high school, ani ay lahi nga graduation ceremony nga matod og kausaban sa mga tawo nga mipaubos nini. 53 ka mga Persons Deprived of Liberty o PDL, 43 kanila mga lalaki samtang na po ka mga babae ang mitapos sa intensive outpatient rehabilitation program nga gipasiugdahan sa City of Lapu-Lapu Office of Substance Abuse Prevention or CLOSAP. Ang 53 ka mga PDL mipaubos sa plea bargaining at dunay ubos sa probation samtang ang uban nakapiyansa mi-enroll sa IOR program. Human sa graduation, gipahibaw ni CLOSAP psychometrician Lisa Estrera nga milikip unya sila sa aftercare program sa City Social Welfare and Development Office. Ang magatapos sa unom ka buwan nga seminars o trainings makadawat og tag 5,000 pesos nga financial assistance gikan sa batan sa mayor sa Dakbayan.